Yo, what's up? May hapon sa inyo ang tanan diha mga gano. Another day, another life, another blessing na sudno. So karon, Biyernes sa hapon, first day sa buwan sa Oktubre no. So karon, na ako sa Mumbalay. Ako ipakita sa inyo ha ang kuan. Ako ang diri gamit sa mga. So kung ingon sa inyo ha nga, pero na ko ingon nga bisag tambay ta, kinahanglan magamit sa Mumbalay. So una, na akong buhaton karon, maglungag, then ikaduha maghugas sa plato, then ikatulo magsalog tubig. So una na tong lungag mga ga. So mo na itong stove mga gano. Stove butane ba? Mini stove. So na siya isda. Ayay, daot na ni. Tanos na na. So ito siya i-dispose. Sunod kani itong kanon. So kani ato na siyang ikuan. Hugasanan mo na pa dong. So mo din mo kuan diri mga ga. Dirty kitchen. So ang isa no, dirty sa literal gisa nga dirty pa kay tama siya. Made of woods mo na mong kuan. Char made of woods. So dire sa mga ga sa bukid ako gusto na ko i-share sa inyo nga ang agas dire kay alternate to say agas Lunes, Martes wala, inig ka Miyerkules agas sa Huwebes. Then tod pa na siya say magkabali-bali na siya. So usually kita pare nako wala karon agas man. So kuan maligo taron. Hapon na kay naligo. So karon unahon sa nato lungag no. So mo tong una nga baton maglungag sa ta. Para natay makaon na niyang gabi ikabot sa tong mother. So ato na ning ilahi ang bahaw mga gano. Ito na ilahi ang bahaw. Yay! Sunod ato na yung kiliskan. Magkuhatag bagong kuan. Huh? Bugas. Kaya kay sulan na. Murag biskwit ba? It's a prank. Biskwit ang sudlanan pero bugas ang sulod. Ano nagod-nagod? Kuan ba ka nang i-recycle. Managhugas mga ga sa atong lungago no kay upat lang katapos kay namin ang bahaw. So kuan no? Wala pa dili panood to. Nalipat ko. Nalimot ko sa oras. Mo dyan na jud baga kuan artas balay. Dali kita malimot. So atong buting din mga ga na si technique. Diyan sa siga. Ano na siya gamitan ng powers. Power sa posporo. Mga mata rin? Ha? Ay, isa? Wala hindi mo siga kay oh, isod. Presa ang kuan, ang butin isod ang naglungag pod. Oh, ba isod. Ikaw. Gusto ka? Bago mata lagi. Hapon mata dai? Ta, bihal miyag tuog mo gud. Ako, tungod sa kong kuan, limot ko kaon paniud to, buwang. Tao to sa lungagan mga ga. Yes. Lungag ko niya. Wam din may butin. So pala sa butin na. Lah. Mo to sing ano? Ting daril oh. Ato tong kuan diri. Boys to diri usa to sa tong mga tambay diri. So pasok butin na. Ay lakaw dia, paabot mo. Kay palit ako. Back. So ito na yung tao no. Sige na. Ito lang pinahin gamay. Yep. So dito mag-uol na og magagasto ta dire kay na may reimbursement sa tong mother. So hapon-hapon kasi mga kano. So mao din ko na nako ang lungag kay para makasabin ko hugas plato. Kung ka man hugas plato, manawad ko sa tubig. So basta din sa kanindot sa kinabuhi tambay mga ga kay bisag unsa kang orasa mo bangon, wala mo buot nimo. Usa jud mo likayan. Ang kasaba sa imong mama kay ang katog di mo malikayan makatog ka pero ang kasaba kana di gyud likayan jud sa di kay likay gid. So karon na ga hugas ako sa plato no sabi naglungag. So luto na tong kanon mga ga tara huga na. So matag sabon sa tong kano plato may sobrang dahan. So usually gid dali ra to kumuhuman sa ang trabaho diri. So, pero kay nag-vlog man ko medyo malangay-langay gini kay kuan storya pa man ko pero okay na siya kay at least basta gamay pa kay matanaw to at least na malingaw sa tong gibuhat no. Umbot na lingaw basag ka sila. Nada Lucio. Unsa ka da? Kaon ka? Ani hapon, saya gani hapon no. So di na kita maklaro no kay aksyon naghapon. Ha? Ah, sa atin to sa nagbuhat atong trabaho no. So
gusto na ako i-share sa inyo mga ano, bisag pobre mi. Pero kanay mo suga, bis ka man eh. Ha, isulti na ko og ibalik ang kahayag, musigan eh. Ibalik ang kahayag. Okay kayo? Bis ka man oh. Bis ka man ayo. Tara dito ng tinood. Tiwas ako gas plata no. Unsa ka gol? Kal mo? Tong. Magisa ka? Nandiyo sa ng trabaho mga. Manarag hugas mga gano? Ano? Hugas. Naglibog juga sa mong kuan. Andre, dengan gamit tasa pero upat ra may kabok. Tao ka ning uban no? Kol. Saan tani ubang tasa daghan mo tagtasa? Upat ra may kabok. Upat ra may kabok mo mga pe nya. Among tasa pa daghan kayo pila may kabok ko. Oh? Palabay tani uban ay. Daghan ugas ra ay. Yun yung pylon mga gano. So, ikaw man na eh. Manawag kog tubig. Ikaw man panawag kog tubig. Maligo ta kay hapon na. Di na pwede maligo og bunta kay init. Napas mo sa kusog no. So, wala nakanindot sa kuan, usa sa nakanindot sa magtambay ka kay bisag unsa oras sa nimo gusto buhaton nimo ganahan buhaton. Mubuhat nimo kay ikay magbuhat sa imong oras. Nakakuan lang gyud kay usa sa disadvantage pod. Patay kwarta. Ultimo palikbot din lisod ta. Pero ay problema kay ano tayo mother. Ano sa mama. Ito yara tong kuan. Tap na rom to niya. Para pang kuan to gasto-gasto diri no. So ato sa ning paylo ng plato waga. Ano? Ta saban. Silmunan mo yung pare. Yan. Yan. Latit. Ang dating mainit ka rin? Kaya lagi tubig ha? O ako tong kitiksan gol. O karon nga ga, malalas ta, maligo, magpakuan ta. May murag duha ka adlaw da. Ka ning may pang agas-agas tubig. Ligo sa mga ga. Hapon na kayo? So, nga tagligo mga ga no. Asa pa kong turban ron? Nalimot kong turban. Ligo man bus-bus. Eh, Col. Kung ang babae maid, ang laki, usang ito ang laki. Housemaid mo babae. Sa houseboy. Ito ako na rin. Ting. Ang babae housemaid, ang laki. Laki. Oh. Housemaid. Housemaid. Housemaid ang babae? Housemaid ang mobile. Oh, laki, houseboy ko no? Ha? Housewife noon. Housewife ka na. Sawa na. Houseband. Husband. House husband. So, nagkaligo ka no? Matagdiga mo dire. So, bisag, kuhan, nating? O yung trabaho. Hindi man ta makasupport financially, pero at least makasupport ta physically ba no? Nagip tayo gamit mo na dyan, bisag, palamunin ta sa itong bahay. Natay, kuhan, natay siya, natay gamay nga gamit. So, sa tanan nga mga, kuhan ya? Sa tanan nga mga walay trabaho, o nandang trabaho, o nangita pag trabaho, nga nasa inyong balay. Ay, kasulti sa inyo ha, tabang dyan mo sa mga buhaton. So, mauto siya mga gano, atong trabaho dito sa balay. May na lang to nga, gulis tong mama. Ang nangita yung tawag kwarta, kay, mamatay kuhan rin, tambay mo dyan ha. Natay kuhan, malipay to siya, nga, umana yung mga trabaho on rin, naligamo na tanan no. So karon mga ga, mukhaon sa ko. Tara. No, sundalo, taong og itlog. Mukhaon sa ko kuan pani udto sa gabi kay ino kuan niya. So kuan no. Sigog pangita sa kong turban, nako ring ibutan diri. Tingin mo yung adobo yung pinag kasabaan mo ta. Ha? Ay, mas sinot pa nang utanon kaysa adobo eh. Natalin na ng mga takutan. Aduh, sususudan mo, baboy. Adobo niya, nag-inom man, nahubog. Pag pagsuka, gawas ng kamunggay. Bawanon. Ay, dito mo man ang utan eh. Kuha mo na good. Gamit yan ang utan mga ga, kuha na siya sustansya yan sa labas. So, mo to siya tanan karong adlaw mga ga no. Na may kuha na bisita, chill na kayo. Kapi-kapi niya. YouTube. Ah, ngiga. Teng. So, mo to siya tanan karong adlaw mga ga no. Inaat ko nga di mo mapulan og tanaw sa akong mga vlog. So, that's all for today no.
Ayaw mo kalimut pag-comment, like, share, and subscribe sa aking YouTube channel mga gano. Anoy TV, Anoy out. Bye-bye!